of love this February on Movie Mania. Ano pa na meron today? Usually hindi mo ko niyayaya. Adiin mo life, this is California. For today's video, day. Natakta na magos virus ni Cindy. O yes, for today's video, day, guys. Of course, I'm telling you, karong kasukan mo maragda ko lawas, ginoo ko. Of course, pagawas na ako sa balay sa akong kuya. Of course, kalami sa panahon. Oy, sama na ako. Char lang. So, karong day, guys, nakanahon na ako ng walay sudan for today's video. Of course, mga tao, ganas. Dili lapit sa CR. Pero okay, kasi, kasi di mo siya hugaw. Kaya, of course, na-recycle na ba po na. Di na siya hugaw. Kaog ni lugaw. Kabalo man tao, kabalo po mo nga, anak mo dyan ng kuan ay tangkong nga maka-provide og mga health and benefits, of course. Pero ayun dito sa California, guys, mas advantage siya pud sa among dito list kay daghang tamtam mga utan man, pero din dapita wala joy utan-utan ginoo ko. Pero kasagaran sa California, guys, ilang negosyo is taong ilang itanom taong kay nakalabay ko dito tayo magasig hapon, guys, good kay og taong oy kaog taong chala kani nga tangkong, guys, is bugat kanang kuan tambok siya kaazo kay lamrog laisyo kaazo kay dapita po sa CRC. Ayaw na napansin na mo rag lapok-lapok tiyan kita kay, of course, agatong sigurado is kanang tambok pod siya ba. O di ba ato nakita ang tangkong, grabe ka laisyo, perfect kayo, walay buho-buho sama sa imong nahong chala. Lahi ni siya pagkatangkong, guys, kung man siya kuan-kuan oy katong tagok-tagok kaya guban kasagaran sa mga tangkong baya kani mga tagok-tagok kani kay wa man murag social kay ni siya. So sakto pod kayo sa panahon, guys, pagkainit kaayo. So atong parisan pod ang mga kuan-kuan ana ani dapat tagas no ang gusto gran og kanang kuan ganas sa kamote kay ni ko si Ate Ese. So salamat kaayo kay probaden tag ganas kani nga kagdaghanan ning ganasa pero naghumon sa kanang nagluto oy ginoo ko maupos tud siya. Arin dapita ato nang sugdan atong pagluto sa ato ang tangkong ug ganas kay, of course, sa atong halingan kay di man pwede dutang haling anang mag atong kilawon, di ba? Dili man siya gusto or lato kay kilawon ra kaog bara. So for today's video di ato nang sunog haling, of course, ni siga na ning lightning na. Ay dapita nalain ko sa tong kahoy kay murag hanlolo kay ginoo ko. Dako pasurang utin din dapita kaog lata. Nahodda na ako i-gesture sa ang voice over. Oy my god. O di ba ato ra kita ato ang kahoy kapit zong gagmaya ginoo ko. Pero laban na lagi ng dabita kayo na, of course, kay kusog sa musiga. Laban na lagi ng dabita. Pagkatao ato hugasan agang tangkong kay lain sa tubiya tagang gikambi ni sa CRC ja. Basta sa ma-provide og ato virus sa ato ang body of the parts. Of course, natural ato hugasan siya kasi nga lain sa product atong dito og loto, unsa na ato hugasan ang jud mga procedures sa atong mga kinabuhi sa pagluto. Nabay pa mga sensitive na yung dapita, mga bashers nga unsa man nawin nga gusto kasi hugaw ka CR. Kaog CR. Arte sa burpog dato ginoo ka. Okay, katong kayo kay dilaab naman paspasan nato kay murag dilaab na, of course, atong ilak ang kaha. Ano do mga basic mga trabaho sa pagluto nato, no? Pero ay dapit guys nagkamali sud-lisod ko dapit kay nangita ko mga kuan kanang area ba nga asa na pwede i-video siya para makalisod-lisod pero nagpasalamat sa Ginoo kay provide ta og stand sa to ang pag vlog. Abi din jud no murag sayon-sayon ang pagluto pero perting listo ra magluto jud, promise. Man makarelate ko sa mga ginikanan sa mga chef logro na napita man makaingon ka nga di man jud lalim dai pud no kana magluto tang matag kuwang-kuwang ta mga ingredients. Dapat jud is perfect jud nimo ang pagluto. Dapat lang jud kay nakipuyo ra biya pugka. Dapat imong tarungon ang pagluto og lami ang timplada. Kaog espada. Nahala kana napita ang ibutang ahos ato siyang ipa crispy jud kaayo para sud simot pos mga silingan ba nga unsa kay ginutong Kuya Renz itong dapita kay humot man kayong ahos oy. Kaog nila oy. So start mo this video. Ato lang ginoon ang ganas, ang tangkong kay para ma-mix sa tugtaman kay murag same ra pud sila nga madali og lata man ang nakagidungan siya. Pero ay nabita nagkamalisod-lisod na pug ko kay garabi kuraw na sa nag-usik-usik na imbis agrasya na over na manag-usik-usik lampod. Sana all usik ng grasya. Okay, sa pagluto sa tuang tangkong o ganas dapat dili na to i-overcook siya, dapat perfect siya kay para sa lami ang iyang kuan para na sa mga vitamins nga makuha pa and minerals sa tuang body. And of course atong pagkuraw-kuraw dapat hindi paspason nato, dapat siya ikuan lang smoothly lang siya para sa mga kuan dili matangtang ang mga vitamins and minerals. And of course ang tangkong o ganas makahatan ni ang maka-provide nato sa ato ang pang kuan sa tong lawas o di ba makadugang ni siya mga dugo-dugo ana lang jud. Naunsa man tong kamera o nagit-ngit naman taon po ni oy pero sorry kaayo kay kato ang kamera is mabarato rapo pero at least na kamera kao bara ingon si Kuya Renz ko hindi ko na palabi ag kuraw-kuraw pero karabi pag kuraw-kuraw malatan arampod na di really mong vlogger o content creation oy karabi makarot bukas imong huna sa imong utok matayan lampod oy nahala gibutan na nagtoyo ang dapita kay atong paspasan kay murag wala ko kay istorya sa ato ang kuan video kuan karon video recorder. Okay, ito pala biyan og siga kay murag
The lights is very kusog na dun siya. Aray. Grabe sa dag music berentang bernay kipatay bernay gilubong kay wak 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 wak. Ay bilis sir. Tuwa na, hapit na yabok. Quits na tanan. Oh my god. Katulong mo ang Centrum Advance. Ito, oy. Complete from A to Zinc. Tulong para alaga ang puso, resistent. Full of love this February on Movie Mania. Ano pa lang meron today? Usually hindi mo ko niyayaya. Pero today, ako ang niyaya mo.